The morning's over. The bed is soft and warm where we lay. O karon mga kasama niya ang sumpay ning atong sugilanon, Cecilia. Oh, how I'll say to you all the things my heart wants to say. I'm still missing you until now, Cecilia. Ikaw paghihapon. Unsaon ko pagkikalimot mo kung hangtod ka ron. Nagaid ko sa kong konsensya so ako pagtratar ni mo og tarong. So ako pagpahibaw ni mo sa matuod kong gibati. So ako pagsulti sa matuod. That I love you, Cecilia. I do love you. Kung ikabalik ko lang ang panahon. Shit. I will make you feel my love. Kung ikabalik ko pa lang ang panahon. Kung ikabalik ko lang. I miss you so much, my love. Cecilia. Andre, maato na si mama ha? Bye baby. Behave ha, kay atakihon unya sa kaspang nagbantay nimo ha. Langga ho. Buotan akong kinugos, no? Dili tudlo ag binuang ang akong anak ha. Ha? Ako? Oo, ikaw. Nakaila ko nimo Connie. Bantay ka na ako. Day, kung nakailang ka na ako, idinhibaw ka nga buutan ko. Di ba, Andre? Buutan si Ninay? Di ba? Sige na, ato na ko. Nagpaabot ako si Jude sa sakyanan. Uy, ganiha pa kang nagsigig panghupaw, ha? Ano mo, uy? Kabantay ba ako? Maragwa mo magtagad ganina. Ansay na, ah? Uwa. Sultihon niya ko, ha? Aw, karon na lang, Big, gamay lang. Buot ka niyang ang kunod na gabi day. Unsa? Pero wa siya mo lang pues. Mao ba? Sige day, ato na ko ha. Amping mong duha din ha. Bye-bye. Ang kunon unta kuno siya ni Jude. Uwa, paghapon siya mawat isa paglaom nga higugmaon siya ni Cecilia. Muralag ako. Sige gahapon og laom nga pansinon niya. Ahak. Ganun ganahan masad ko niya, uy. Imposibleng makagusto siya nako. Ano siya kataas, oh? Samtang ako, nera ko diri. Imposibleng muling siya nako kay si Cecilia ang iyang gusto og dili ako. I wish makita ra ko nimo pohon, Jude. Cecilia? Bahin mong kagabi ba? Kalimti na ka to. No. Nagparanasab ko sa kong gibati. I'm responsible with my action. And I'm sorry. Dili na mo sab. Jude. Magpaabot ko hangtod ka na sa nga mamahimong kang andam sa paghatag sa imong kaugalingon ako. Jude. Salamat. About sa inyong kasal ni Andrew. I know dili ko buot nga magkita mo pag-usap. Apan mahimo lang nga mauha ang nalitis sa inyong kasal kung magpaanol mo. Ha? Gusto ko ipaanol ang inyong kasal. Apan dili ko ka na mahimo personal eh. I need you with that. Ha? Bagi kasulti na kung doktor mahitungod ini. Jude. Which means he has to know nga buhi ka pa. No. Dili pa ko andam nga makita siya. Dili pa karon, Jude. Dili pa. Magpakita ko niya sa hustong panahon. Kung likod na niya ko.
Apan, oh, okay. Ikaw ang mahibaw. Ma'am? Shit! Buisit ka! Tanawang yung magibuhat ha! Nabuak ang tasa nga akong gikutan! Hala! Usa man sala na ako, ma'am. Nga igo naman kong misang piti, ma'am. Kaya pagsampit mo na ako, muna yung musa! Ha? Wala lagi kong ma-inform, anak, ma'am. Kanus alam na nahimong sala. Karon, litche! Ay nga naman ka, ma'am. Taon-taon naman ko nakabantang mo nga maragwa kasi mo ka galingon. Oh, hala ka, ma'am. May sala ka, no? Basta? May sala ka? No! No! Huwag may sala! Huwag may sala! Hoy! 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 Hala, kalain, midagan o kalit. Ano mo to siya? May nasadaan ka na ginibawayan na. Kay kalit man lang usap. Ay, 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 ay. Ay, ay ka. Kinsa ka nasadaan ini ay. Ay, may bawaan naman kunya, di ba? Bida. Dako-dako gitingali ning salaagyon. Kay murag kabuang mo naman ni siya sa akong tanaw. I should have a diversion. I need to have a vacation. Kailan naman kumbinsan ako si Andrew mamakasyon kami. I need to go away aron nga malinaw ang ako na una. Kiburag mabuang na ko. Ay, uban ni siya, iho. Babiyan ko kung mga trabaho din, mami. Oh, unsa pa'y gamit sa internet? Baby, please. It's for you and Monique. Please? Baby, please don't leave me. I need you, Andrew. Okay. Yes! Oh. Thank you. Thank you, Andrew. Dili mo mahayan ang pag-uban mo na ako. I will make the rest of our vacation a memorable one. I love you, baby. Finally! Niyari kita sa Paris. Oh, thank you, baby, for staying with me. Hey, I think it's about time Sounds ah. to make it official. We're officially together, Monique. Sibot mo ipasabot na. Oh, this is so embarrassing. Monique, what is it? Andrew, I love you. Nasayad ka gid ni Ana. And I want to spend the rest of my life with you. Andrew, will you marry me? Ha? Will you? Monique, Baby, please. We've been together for so long. Gusto kong mamahimong mong asawa. Gusto kong mamahimong inahan sa imong mga anak. Will you? yes. Yes? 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 Yes, Monique. Really? Mapagasan ka na nako? Really? Mm-hmm. Oh, baby! Oh, you make me the happiest woman at this moment. Oh, baby. I love you so much. Thank you. Thank you. I promise you, dili mo mahayan nga mo pagkasal ka na ako. I'm gonna make you happy. So happy with me, baby. I'm gonna make love to you till morning comes.
Wanna bet? We'll see. Andrew. I love you, baby. Kiss my lips. Baby. Hard. Please. Oh. Oh. Buntagan ko niya. I'm getting married again. Anong lahi ang gibati kong kalipay? Dihang kami si Cecilia ang kasuludon ka niya ito. Bisan pa man kung bidinay ko ang matuod kong pagbati nga ito niya. Pantili ko ikalibot ka niya ito sa kong galingon. Ang tumang excitement o kalipay nga ako gibati. Lahi ka ron. Ingon usap. I'm sorry, Cecilia. I just need to move on. Ngawa ka na, uban ako. I'm sorry, my love. Apan pagkasala ko sa babae, nga may unong nako karon, ngawa ka na. Baby. Oh. Monica. Hug me tight. Okay. Tighter, baby. I love you. Ningala sila, Tam! Daw pagsinggit kay nakakita ko. Hala na. Sa puto na pagkita na kan matiguang na. Ay, idara na pa ko da. Ay, mutag buog apel. Kay manawag na sa bihapon na sila naka. Kay patabang mo kargas ilang mga bagahe. May tag may pasalubong ko da. Ay, hala. Kadaghan ni mga dala ni mo nga package, ma'am. Nakoy ako ini. Wa. Ngano? Kadugo ba ti ka? Dili. Hindi wa kay pasalubong. Doon, labog atar ba ini? Sagad ni Ana, alang unya sa umaabot na mong kasal ni Andrew. Unsa? Oh, did I hear it right? Una to, ma'am? Magpakasal na mo? We, di nga! Dili ka matuo? Sir, tinuod, sir? Yes. Ay, hala, wa may ganang nitubag, sir! Wa sa kabubuton! Napugkos na ka, sir na! Unsa? Ikaw ba? Ngano ko trabida ka magigaayo? Wala man god! Basin lang to sa tingog ni sir, ang ako nadungog pa, basin! Lakaw na milang. Ihatod na ka ng uban nga to sa taas. Okay, ma'am. Sir, last na lang nga pangunta na, sir! You don't have to answer that maid, baby. Hoy, mahimo pa. Lakaw na. Ay, panagsultihan pa mi. O siya mo'y pumutana nang? Ay, kuryoso lang ko, dong ba? Ay, sir, kuan mo god! Magpakasal mo gid mo na! Unya, unsa ako naman lang! Ha? Unsay yung sao naman lang tiguang? Grabe ha! Mabiay-biayon ni ka na ako, ha? Bugat-bugatan ko ni akong pangutana, be! Ang akong pangutana, mao kining musunod. Una, kung mapagkasal ka ni Munik, sir, unsa ako naman lang kung buhi pa si Cecilia? Unsa? Unsa? Ha? Kay, hinumdumin niya nga, wala ba yung makiti ang patang lawas ni Cecilia? Unsa ako naman lang kung na-amiss niya na siya, unya gisagop sa laing tao. Unsa ka adang anak, mukha na siya pakita, o baka ha, magkita ka! Unsa may imong buhaton, sir? Ha? Inipatyon ko siya! Hala no, Monique. patyon! What did you say? I mean, patyon ko siya. Similang ba? Kay patagan magbuka na ihang ba? Agay! Oh. Agay! Ano mal ka tiguang Wait! ha? Enough! Ay! Huwag kay katungod nga mo pasakit sa katabang. Pero, baby, Hindi ko gustong tao nga gaanog kamot. Hala! Andrew! Lakaw na lang si sir! Mabiya sa ko din kay malaparuhan sa kunya ko! Hey! shit!
Uy, nga no basab nga gisagpa mo man si Milang sa iyang atubangan. I'm mad, Mommy! Okay? I'm mad! Shit! Matarenter ko every time nga iskutan ang pangan at tong animal. Monique. What? Unsao naman lang kun sa Mami? Kun mahitabo nga buhi gyud si Cecilia. Unsa? Unsi atong buhaton. Dili ko buot nga masayod ang akong anak sa atong gibuhat. Kung mahitabo ka na, tingalig isalikway ko ni Andrew nga iyang inahan. So, unsay atong buhaton? Kung mahitabo man ka na, Mami, kung nahimo ko ang pagpatay niya kanyado, I wouldn't hesitate killing her again and again. Buhi si Cecilia. Kung buhi siya. Kalipay ko ka. I will hug her so close. Gibisa ng hangin magisod sa paglusot. I will show her how much I love her. I will... Apan magpagkasalamin ni Monique. Shit. Unsaon naman tuod kung buhi pa si Cecilia. Kuno kaling. May nakakita niyang laing tao o gisagop siya. Unsaon naman lang. Kung makasal ako ni Monique din kayo na. Shit. Ganong wa ko man kada mo na. Baby! Oh. Yes. Bothered? Oh. Please don't. Mamatay ko kung maatras ka sa itong pagpagkasal. Hippie! Monique, I love you. I love you so much. Please. Ayaw ko sa pangin mo ko na una, please. I think we need to postpone it. No. No. No! Baby, no. Dili ko masugot. No! Monique, I'm sorry. Let's think about it again. No! No, baby! No! Animal ka bilang! Mapatay ko si Bilang sa pagkausap si mga nahuna may tungkol sa itong kasal! Monique, stop! Si Bilang! Si Bilang ang pabayron ko na hitabo karon. I will make her pay for this! Monique, stop! Stop right there! Baby, please! Mamatay ko sa kaguhalin eh! Baby! I think nagali-dali lang tayo sa itong desisyon. No! No! Hintugay na ta, Andrew! Oo, sa pa may una-unaon ta, ha? Sakto na ta sa edad. We did not think about it. We love each other, right? Oh, I love you. And you love me too, right? Monique. Say that you love me. Oh. Andrew. Monique. Shit! You don't? I'm sorry. But I'm trying. Kisagpa ko rin. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, baby. I'm sorry. Nakalitan lang ko. I'm sorry, baby. Please. I'm sorry. Don't ever leave me, please. I'm sorry. Let's forget about this. I'm sorry. No. No, Andrew. Gusto ka makita ka mamatay ko, ha? Usa. Kung ang ako kamatayo na makapahuna-huna usab nimo, kung unsa kong importante sa imong kinabuhi, then be it! Mapakamatay sab ko! Oh, Monique! Asa ka paingon? Monique! Shit! May paingon siya si Branda. Kaya, abay! Kasakit na ba sa kubukton?
naman igbaibot sa kabug at agay. Uy, tabang mo, ay! Dali mo, uy, mga ubang katabang, away tingog-tingog! Naunsa man eh! Kaibuto na ng bukto na ka! Monique, usawa! Kanahan niya si Miranda! Usa rin! Hala! Si Ma'am Monique! Bisag ka matagin na tumoy sa biranda! Nga mo na siya! Magpakamatay ko, ano? Magpakamatay ko! Hala! Wambak siya! Patay! Hala no! Kung mamatay ka na ay, di ka kumuhilak! Sama sa paghilag na ako nang nawala si Cecilia! Muingot kong, Mayra! Pero, di pa sa, kung naghingog siya! Hala, dili lang kung kadini. Ay, kay magkundina yan ang kalag niya! Nag-ahak na! Ay! Ma'am! Bali laglaing! Nahigugat na mo! Ay! Ayaw lang din eh! Ato sa bridge! Ay! Dungan kas naghang nangambak dito! Lakaw dito! Dungagi to sila! I told you! You are my life! I'd rather die kung mawakan ako, Andrew! I love you so much! Monique, di kumawa. Ni ara ko. Pero, we need to lay low our relationship. No! Dili ko musugot, Andrew! Naanad ako nga nakakauban ako! Ikaw na ako kinabuhi, baby! Please! May tando na ka! Nagplano na ta! Magpagkasal na ta! Pero tungod lang sa busit ka bilang, nausap lang kong galit ang imahuna-huna! Get down, Monique. Marry me! Monique, usa ba? Say you'll marry me! Oh my God! Oh, Monique, iha! Oh, dapat ka nagibuhat mo niya? Mahog ka! Magpakamatay ko, Mami! Dili na mapakasal na ko si Andrew! Wa ko maingong ya dili. Ang ako sulti nga, mo laylo lang ulat ta. Mahimo sa silbi ngayon. Plano mo tapag usap ang atong kasal, Monique. No! Gusto kong ipadayon tang atong kasal. It was 8 months gikan karon ug wa na mausab. Iha, please! Ay, kinervyos na kong nagtanaw ni mo diha. Unsa naman lang kasulti sa imo mga ginikanan kung madisgrasya ka sa amo poder. Please, Monique, get down! No! Okay, get down. Dili ko! Okay, why mausap sa pizza sa atong kasal? Tinuod! Naligas na ako, Del! I got you. I'm so scared! Thank you! Dali. Kung gusto ko paingon sa itong kama, I feel so tired and exhausted. Carry me bridal style, baby. Ay, salamat. Nga naluwas ka, iha. I need to get out now. But please, Monique, don't ever do that again. Hmm? Baby. Niatas ka, ma. Ibutan talaga. No. Higtatupad na ako. Huwag ko magduka. What's up ko? Let's just make a baby. Ngalik mo o kanina kuwang na to. Asa ito gisulti mo? I hate to think nga maguba ang akong figure. But if it's gonna make you happy, then I am willing to give it to you, baby. Let's make a baby. Monique, huwag ko sa mood. You don't have to. I'm always in the mood. I love you. Say you love me too. Monique. Pinangga na ni Doc Jude ang anak ni Cecilia at Andrew. Mapinanggaon kasi sa bata. Sa mo tingali kung iya pa nag-augalingong anak. Ipakasama na gyud niyang anak si Dong Artray. Ay, mapasa na all na lang gyud ni Cecilia. Kanindot ka, no? Kung ako pa'y kukmaon nito. Kalipay ko ka, ha? Yang kinapuhan ng buko-buko sa bata. Ugod niya. Yang hikap ang naong ni Cecilia. Sa maning akong gibati, uy. Di nagit ni Mao. Sa adlaw nga ng lapay. Marag ni samot maning akong gibati alang ni Doc Jude. Ahak.
Di naman ni admire ang ako. Gugma naman eh. Di na gini maayo na. Binuang ramang to sa una. Pero naninood man akong kasing-kasing, uy. Nahog naman hinoon ko tinuod ni Doc. Kaysa matagi kayo nga mag-uban sila si Cecilia. Mabati na kong selos. Di lagi ni mahimo. So na kong hikala si Cecilia. Dili ni mahimo. Kinahanglang ulihay na ko. Aron mahunong na ni akong pagpakabuang. Mulis na ta ha. Gikapoy na si daddy. I wanna play pa, Daddy. Singot ka na kaayon na. Gusto na. Ano ninyo ang inyong snack si Daddy Jude ni mo? Sige na. Okay, Mommy. But we will be again after eating, ha? Unsa? Di na mo sugod si mami, baby. Mundang na tagduha. Palitan lang tayo kagduhaan og mga adlaw, okay? Aron mag-play na ta sa sod sa bahay. Kanang educational toy. Really, Daddy? Yay! I love you, Daddy. I love you to, son. Kamu ni mami nimo. Gispoil lagi na nimong akong anak ha. Makasabot na ba yan na? 3 anyos na nas Andre. Gisaad ko na nimo. Yatag ko ang tanan kong makaya alang sa tong anak. Jude. Baby, it's Sunday tomorrow. Gusto ka? Humantag panimba? Mga duta small? Yes, Daddy. Yes. I love you, Daddy. Thank you. Everything for you, son. Jude. Wow, mini toys. Can I choose, Daddy? Go on. Yay! Ikaw ha. Ayaw pala iugatag ang bata sa tanan niyang gusto. Makausa lang siya mo bata. He needs to enjoy his youth. Nahadlok lang ko. Saan sa man? Tingalig. Dili niya na ko mahatag niya ang tanan nimong nahatag niya. Ang iyang mga naanda na, diha nimo. Nga na, Cecilia. Mawa ba di mo na ako? Tingalig mo abot niya ang adlaw. Og mahigmata ka. Nga usa kapag pakabuang ang pag-unong mo nako, Jude. No. Don't ever think about that. Dili ka na may tabo isang ganun siya. Jude. Wait, may palitan ko makadyot dito lapita. Diyan ta mo makadyot ha. Oh, sige. Kadyot kay ko. Okay, dinilaw na mo. Okay, sige. Doolan ko si Andre. Andre? Anak? Hi, Mommy. Can I have this? And this? And this also? Anak, naghala ka ayo na. Gusto na lang usa. But I like this. Andre, Okay. pagpili sa pinakagusto gyud mo, anak. Madagal na pagkabilian. Go, pagpili sa. Thank you, Mommy. Can I go there? Okay, sige. Amping ha. Tawagan ko na si Connie. Sultihan ko siya nga muapas din sa mall. Andre, di magkiat ha! Let's go sa jewelry store, baby. May palitong kong usa ka set earrings o ring. Nakita ko kanta sa miagi. Okay, may tawagan ako. Go ahead. Sunod na yun, okay? Okay. Ang bata. Cute siya bata nga. Nagduwa sa may cage section. Ang iyang naong. Murag. Familiar ka na ako. May pahiyom siya. Iyag itsang mula. Miligid pa ingon ako. There's your ball, kiddo. Thank you, sir. What's your name? Andre. Oh, Andre? Andre? You're so cute. Andre? Andre, anak. Andre. Oh. Dili. Si Andrew. Siya ka nagkikasulti ni Andre. Diyos ko. Diyos ko, sa buhaton ko. Dili ba yung magduulo na sila? Makita ko ni Andrew. Dili pa ka na gustong panahon na magkita may pag-usama. Dili pa. Dili pa ko andam. Sa kabuhaton. Tingaling pa doon sa niya.
Kinalamagan ako mo. Apan si Andre, mangita siya na ako. Diyos ko. Gano bang nag-inusara ka ba ni Lapita? Andre, kabanati ka? Where is your mommy? There. Oh, Mommy? Okay, come. Hold my hand. Tabangat ka sa pagpangitan ni mami mo. Oh, Come. ingon si Mommy, dili ko mo ba sa strangers? Okay. That's good. Giitimanan mong gisulti ni mami mo, but now, I'm no longer a stranger. I'm Andrew. And you are Andre, right? Huwag maglagyo ato paan. Andre, I wanna be your friend. Mahimo ba kang friend? Okay. Good. We're friends already. So, I'm no longer a stranger. Now, mahimo na ba kang ubaran sa papangitan ni mami mo? Okay, sir. No, sir. It's dito, Andrew. Okay, pupunta sa kumot, ha? Cute ka man kayo. Bura kag ako kagwapo. Kung gusto talaga ka, ha? Really? Aha. Okay, come here. My mom is also beautiful. Oh, really? So, din mo napita last nakita si mami ni mo? There. Diyos ko. Nga sila paingon din sa kung nahimutangan. Dili ko nila mahimong makita. Mapasok ko din sa mga estante. Ma'am. Dili ka pwede diya, ma'am. Unsa ang imo, ma'am? Ako lang kuha diya suot sa kabinet. Please, pataguan lang ko kadiyot, babe, please. Ma'am, please. sorry dyo kay mama, pero di lagi mahimo. Ako yung makasabuan sa mong manager. Bawa silang palihog, ma'am. Kanang nagtalikod. Mo na yung mami? No, my mom is beautiful and sexy. Really? Hey. Ay, pagilag, okay? I'm sure. Makita na nato karon si mami mo. Nagkabuang sa pingal sa pagpangitan mo kanong higayon. So, don't cry. Big Ma'am. boys, don't cry. Mommy said it's okay to cry sometimes. Pero, ay na pagilag, ha? I won't leave you. Not until makita na si mami mo, okay? Okay. Good boy. Kanindot imong kaksinong hugot kayo. Wa ko masayad ko nga. But it seems like I miss you. I want to see my mommy. Mommy! Andre? Daddy! Daddy! Jude? Imong anak si Andre? Ako. Come here, son. Boy na siya. Kuhaan ko ng akong anak. Oh, There you are! Nanuwa ka pa man mo apas na ko, ha? Jude? boy na si Andre. Ibalik na akong anak. Andre, dali na. Ayaw buluta ang bata. Wa kay katungod nga makupot niya. He was lost. Gitabangan ko siya pagpangita siya inahan nga nagdanghag lang ugwa ang kabantay sinyo na. You should be thankful na ako nakakita sa bata. Oh, well. Naminyo ka na di ay? Huh, never heard. So, insang pula ang babae nga nakapanag-iya ni mo? Ako? Ikaw? Really? Yuck! Really? Yuck! Hey, Jude! I never knew nga moubos ug maayo ang imong standard usama ni ini. I mean, really? May patol ka og sama ni ining babayhana ka low class? Ayaw insult ha og sama niya si Kone. Dili ko magkatuo nga. Siya, Jude! Ayay. Oh my God. Di day ka mo tuo ha. Karon ka. Dili ra gud jud. Really? How disgusting! Naghawak mo in front sa inyong anak? Yuck! Yan naman ay. Amo man ning anak. Di ba, Doc? Is it Jude, baby? Ha? Oh.
Itams? Anak na mo ni si Andre. Ni, Ayan, nalagtingog diha. Good. Ay, nalagantugog. Dali. Ako nagkugos ni mo. Ali. Let's go, Andrew. Mamaya na kita din eh. Ba't di og vibes din yung dapit pa? Andrew! Andrew, I said let's go! Dali na, magpili pa tag-wedding ring. Let's go, Monica. Ay, lago bitara na usa ka ba? Ida, hapit ko mabuking da. You kissed me. Ha? Ay, kadto. Ay, susidok. Wala to, uy, acting lang. Para kiss ra, no big deal. Ako pa. Ay, to gunahon na ano kay wara gyud to na ako. Kuni. Andre? Day, Mami! Cecilia. Andre, sorry. na ara man lagi di ka na nagupo-upo. Kaduol na lang bes na himutangan ganihan ni Andrew ni mo, uy. Hapit ka sa speed ay. Timing guys, pag text ni mo ganihan nga nga papasong ko ni mo, dinhirasap ko sa mall kay may palit ko. Are you okay? Kinsa ako? Ay, okay kayo. Uy, wagit ko maghuna-huna sa tong kiss ganina. Para kiss ra. Okay ra gid kay ko, no big deal. Ay, I mean, huna. ambot ako ipasabot si Cecilia. Okay ka lang. Nangluspat ka. Okay na ko. Oh, sabi na ko, ako yung magipangutanan dokon. Okay ra ba ko? Okay ra jud ta kay ko. Si Cecilia di ay. Dali na. Mamaya na din niya. Dali na. Wait. Palitan ko nagbakadyot si Andre og duaan. Then, we'll leave. Look, baby! What do you think? Oh, agayan kay akong kamot dili ba? The diamond is sparkling. Gusto ko ani nga wedding ring. Here. Let me try this on sa imong tadlo. Baby, I need cooperation here. Mo kamot itunol na aron masukod nimo ang wedding rings. Mine fits me well. But you have to try yours aron ang pag-adjust naman ba? Okay, give me your hand. Oh, Andrew? Andrew, where are you going? Andrew! Oh, shit. May gawa siya din sa jeweler shop. Gibiyaan ko niya. Asa man siya paingon? Leche. Miss, balikon ko lang man yan, ha? Here are the rings. Apasin ko pa ang akong pamanunan. Shit, leche. Magkalikot eh. Anong kalit pala ko niya gibiyaan? Gaway tingog. Oh, ayaw kong ingnan na usap na sa payang nahunaog. Dili na siya mapakasal ako. No way. There's no way nga masugot ko. Kinahalaman na yun ang among kasal. Bisan unsa pa'y mahitabo. You are going to marry me, Andrew Madrigal. I mo next suggest is going to be your wife. Pwisit, magkalagpot. Huwag ko magkita si Andrew. Leche, ay magkasya pa ingon. Don't tell me, gamiuna siya paulin ako. Magkalagpot. Every time makita niya ang mga taong konektado na itong buwisit na Cecilia, he simply zone out. Shit! Na-drop na nga to si Kuni sa ila. Mula ho sa matag pamauli. Bothered? Ha? You're bothered. Hangtod ba... Gusto kong manimaos. Ha? Gusto kong makabawas sa ilang gibuhat rin ako. Gusto kong bation nila ang kasakit akong gibati. Nalabaw pa sa akong gibati. Use me. Shoot. Wa na. Kabuangon ako. Makalagot. Para kiss? Wala lagi to, uy. O sa bagay naa sa kiss? Lech. Tawag siya nga ni Dok, uy. Pero wala lagi to. Di na ko maghuna-huna ato. O sabay naa siya nga ngapil ba nga lamihag kan? Hilas niya. Wala gani siya reaction. Usban hinon ako siya may iya.
Aray! Nay! Naunsa ka? Giunsa man na mong saging, day. Ganong gitagod-tagod man na nimo. Dalagot man ko, be. May kontra ka? No. Naglagot man ka? O, lagi. Ikaw rin naglagot sa imong kontra. Pildi ka. Pildi ba yan ang maglagot? Iyan ang naong nimo. Saan man na nimong saging ron? Nagitagod-tagod man na nimo. Butang agarin na ron, mamaruya. Naapil ang panik? Kahal-hal ka lang. Anak, man yun ang ma-inlove na magalhal man yun. Unsa? Kadungog pa ka na halo-halo tata. Karaan ko ni. Nadi kay kwarta. Minignaan na, halo-halo ta. Saba dia, oy, gahalhal ka lang yung bayhana ka. Saba dia. Ay, unsa to? Mingon kong in love. Ingnan bitaw, in love na ko. Erase, oy, di ko palabot, ani. Di ko mahimong ma-in love sa taong may ka-inlaban ng lain. Nay! Nay, nanuktok, nay! Hindi tan-awa. Kung maningila ganiing nang balik ugma. Itang inahan na, hindi man dyan ta makapanugo, eh. Kadiyot lang! Ingon si nanay nga. Cory? Sir Andrew? Unsay mong kibuhat ni sir? Nganon niya ka? Unsay ako ikaalagad nimo? Ganun niya ka? Huh? Amo maning bahay, maong niya ako magpuyo. And why are you not with Jod? Oh. Matod mo, ikaw iyang sawa. Ganun niya ka? Ha? Ko. Nahilom na lang ko. Gano'n pa ilomon man ko ni mo? Nakailalagi ko ng tawa na. Time pa sa ha? Ay! Nahinomdom na ko. Ikaw lagi gito. Kailalagi ko ni mo. Nay ba? Siya lagi to. Andro. Kay nomdom na ko. Siya to. Ang nabana ni Cecilia. Good afternoon. Good afternoon, sab sir. Hala, nalaag lagi ka din, sir. Haskang timinga. Gutoma, oy. Palit ta diag snack, sir, be. Nay! Hoy, Mila! Ay, ma'am! Unsa ikaalagad ko nimo? Si Andrew! Hi, si Andrew! Ha? Di ba ka mo may gauban? Wala ko may imong pangitaan? Leche! Wa siya maulit! Naaya sa kinan sa garahe, ma'am. Wa ko magkakita! Natubag ng imong pangutana. Ang leche! Leche! Makalagot yun! Hay, ba na siya paingon? Pisit! Makalagot! Shit! Dili sa kayo kahimalikas, ma'am na. Hello, Leche! I'm thinking! Sige. Ako na lang sa diha. Kay mo balik sa akong buhaturan. Ay, pisit! Ayaw na ko biya idire! Ay, dili na gihapon ko makatubag sa imong pangutana, ma'am. Diha ka na. Oh, shit! Uy, batasan nga katabang! Balik dire! Ay, dili man ikaw ang akong amo, God. Si Sir Andrew man ug Madam Jessica. Busa bahala ka diha. Pamalikas nagtuwad-tuwad. Bahala ka. Shit! Makita mo buhaton ko ni mong muchachaha ka! Kung makasalaon niya si Andrew, I will let you kiss my toes! Kana og makasal mong dayon, ma'am. Ang busit ka katabanga ka! May adlaw ka rin na ako, day! Kisamutan siya nagkainis akong oda! Leche! Ay, napaingon si Andrew! Ganun dili ba ko nito bagon? Hindi ba nito bagon ang iyang cellphone? Shit! Nagsalit lagi nitong hanada! Nga in love kay ko niya! Sayo-sayo na rin sa ko niya pagbiya! Bisan unsang oras siya gusto without even noticing me! Shit! Tell me you, Andrew! Tawagan ko siya pag-usap! Shit! Mait ka man di ay! Ilabay ang cellphone ni mo, ma'am. Ay, ako na ni ha. Imo naman ni gilabay. Sa ato tawag na ni kinahanglana. Hello, Gwistet! Hello! Diyos. Thank you. Taod-taod na ka din, naglingko din sa among sala, sir. Kamay rabi kining amo, alimuot pa gyud. Wala ba ka maanad?
May gani kay nakatiming ka nga midua akong nanay din hiron gikan dito small. Kini man kung akong pamilya, lisod kay biyaan sir. Bisag kami na ni Jude pero pagaduawon gyapon ako dinhi ang akong nanay, akong pamilya kay unsaon nga nagsalig man gyapon na sila nako good. Lahi ba yung kinabuhi na mga pobre. Di ka ka-relate ana. Tell me, Ha? Sa unsa? how was she? Ha? Kumusta si Cecilia? Unsa? Nahipaw ka nga. I mean, kumusta ang iyang kinabuhi din ng dapita sa... buhi pa siya? Ha? Kulbaan ko ato da. Kaya nga nang day, sir. Aksyon na kagkakonsensya. I just want to know. Oh, kung gusto kang hibaw, sige, sultihan ta ka. Katos day Silya, bata pa lang may nag-uban na may kanunay ato niya. Kung may nasuhito man tayo ni day Silya, ako na. Kay suod ning nagigala. Bisan sa baho siyang utot na kaila ko. Way sa makabuutan og kamatinahuron. Mapahiubsanon og masinaputon. Og pinangga kay niyang iyang inahan na itong nabuhi pa. Hinungdan na, bisan kung supak siyang kabubuton nga ibalik ang iyang kaugalingon. Iya kining gibuhat. Aron lang maluwas ang iyang inahan. Bisan pagkani sa pagbaliga siyang kalag ni Satanas, iya tingaling buhaton sir. Mabuhi lang ang iyang inahan. Pero wa makatabang ang kwarta nga imong gibayad niya kay usan na hinonis na himong hinungdan nga namatay ang iyang inahan. Dahil nasayod kini nga gibaligya ni Cecilia ang iyang kaugalingon aron lang kaoperahan siya. Ug ang labing di malas, wa gyud magamit ni Cecilia ang imong gibayad niya. Kay naapil pa gyud pagkasunog ang cheque diya nga sunog ang ilang bay. Wa ko masayod. Wa man gid ka masayod, wa man gid kay nasayran. Wa man gani ka mahibaw sa tinuod. Nga unsa? Mahal ka ni Cecilia. Ug nga bisag kanus wa ka niya binuangi. May gusto pa kang masayran? Kay kung wa na makabiyaan na sir. Tiwason pa na ako kung gibuhat din niya makapauli na ko sa amo ni Jude baby na ako. Sir, I miss her. I miss her so much. Wa ko masayod kung anong niya ko din eh. All I know is that I miss her. And this is the closest place nga maduol ko ni Cecilia. Ang dapit niya gigikanan. God knows how much I miss her. Ang inyong anak ni John, he's so cute and adorable. Pila yung edad? mag-4 na hapit. Kung buhay pa karon si Cecilia, managsama din ito silang edad sa among anak. Mablo siya ng duha siya nako. Diagnognan ka? Much more than words can say. Wow. Anak gyud na no. Kung kanus awa na nimo ang tao, anha na nimo makita ang iyang kamahinungdanon. I have to go. Sige, bye. Cody, Sir, I'm happy. Ninyo ni John. unsa ko na? Happy siya? May tagmatinuod kaya hasta ko mahappy. Naglagot na sad ko ay. Nainomtom na sad ko sa mong kiss ni Doc kanina. Daoy. Kalamig gid sa lips ni Doc. Ay. Dito ko mo inom magtubig ron kay mabanlas niya iyang laway. Wa siya mausabisan kamay. Guwapo gihapon kayo siya. Murag idungkap akong kasing-kasing na kanina diyang nakita ko nga nagikukos niya ang among anak. Kung tanahon silang duha, managsama gid sila og panagway ni Andre. Liwat kayo niya ang among anak.
Pero, dili ko angay mo batik sama ini. Angay ko siyang kasilakan. Ilang gikuba ang akong kinabuhi. Kasluno na diay sila si Monique. Tuyo nilang patyon ko aron mapakasal sila. Apan dili ko sila hatagan silang kalipay. Panahon na nga maningil ko sa mga tao nga may dakong sana ko. Magbayad ka, Monique. Amo ni Jessica. Ug lakip ka na. Andrew. Diyan kagikan? Ganun kalit ka na mong ibiyaan dito sa mall? Kinsay mo gikauban, ha? Babae ba? May babae ka? Shut up. No! I won't shut up! Gusto ko masahid kong nga nung may biya ka nga wa magpahibaw na ko. Nasahid ka basta uhong akong gibati tungkol sa imong gibuhat? You make me feel so small. Gitan ako tinira ka ganina dihang imo kong gibiyaan samtang pasok dun kung anta ikaw sa singsing. I'm sorry. No, gusto ko masahid kung diin kagikan. Ganun dali ka makontak. Ugwa ka usap sa imong opisina. So kinsa imong gikauban, ha? Diin ka? I'm tired. I want to rest. No! Stop walking! Tubagaon ako! Buyang ako kamata. Answer me first. Diin ka. It's none of your business. Well, for your information, it is mine. Kay imo kong pangasawunon. Well, let me also remind you. Na pangasaunon ta pa lang ka. Busa, my personal business is none of your concern. Kaya wapat katagi ka tungod. Kasabot ka. That's bullshit! It is! So leave me alone! No! Nasayod na yung nagpunta ko kay sabay ang saba mo. O bisan magkausa. Wag yung kumahinumdum. Bisan magkausa! Bisan magkausa! Nagyaw-yawan ko si Cecilia. O gibutan ko niya sa akong mga nakaw. Tuti, mas may dako siyang katungod kay siya nga akong asawa sa buhi pa siya. That's because she's ignorant. Being understanding is not an ignorance, Monique. It's a virtue. O kung wata, anak, you may live out of my sight for good. What? No. Andrew! Andrew! Don't walk out on me! Ayaw kong palit na sa tanagsulti pa ko kay wata ko kauman! Andrew, sama! Monique, usama! I-address ko ang atong kasal. That's good news. Shit ka! Don't rejoice yet, baby. Kay wa ko'y planong buhian ka. Monique, Yes? What? bipolar ka. What? First thing you will mind. And then, mukalikit sa kalipay. You must have a disorder. Baby, of course not! Gusto ko na ipahibaw ni mo. Nga i-address ko ang atong kasal sa simbahan kay Dugay pa kayo kadto. Instead, to make it fast, sa huwis na lang ta papagkasal ugma dayon. Gusto ka? It's what I want. Kung mao, may oras ka pa. Para saan sa? Para makapagitag yung kapare sa mong kasal sa huwis. Kaya adlawan pa. So, ginakaroon oras ha. Shit! Ah! Andrew! I don't want anyone else but... I want nobody but you! Ah! Shit! Buwan na magkatingali ko. Uy! Ah, makalagot! Andrew! Andrew! Open this damn door! Pagkalagot. Kasaba. Kung sa kailumon si Cecilia sa una, mausap kasaba si Monique. Shit. Nagbun na hinaiyak mo ko ang bayana. I should have not played her game. Karon, tinagad ko nilungan. Andrew! Shit. Ano sa ba? Ablihan ni mo o gumon ko ng putahan! Oh, shit ko ni Bihara. Magkapahurot sa pasensya. Dili ikaw ang klase sa babae nga kung gipangandoy ikaw basta mo kong kilaboy. So let's call it quits. I want you out of this place. I want you out of my life. Forever! No, you can't get rid of me! Watch me. I can. Andrew! Andrew, ayaw ko guyora! Andrew!
Kini, dinhing dapita ibutang bilang dire. Yes, Tam! Andrew! Ala! Oh! Ayan naman sa mamunita! Gigulid mo na ni Sir Andrew! Mga malaganding ko ang higulod! Uy, Andrew, unsa ba ka nag-imog gibuhat? Ay, nga naman ako! Tita, help me! Ayaw sa hilabot, mami. Amoy po rin, ma. No. Oh, Monique daw sa ba di maguyod kog apel buhi nga tong bukton. Dito na ninyo tanawan ka mo ay! Mura mo gag-trin-trin! Naunsa ba na? Andrew, buhi na si Monique ko sa pa. Maguyod kog apel. Mami! Hala! What you did, Andrew? Ay, nga ni si Sir Andrew man mong inyong anak. Madam, nga ikaw may naguyod di. Madam Jessica ay, naunsa ka man, dapat di mong isulti. Dapat, look what I did! Legit! Mami. Ako tuhod na pang... Hala! I'm sorry, Mami! Wala ko tuyo, Mata ko kitabangan! Dilutan ni mahitabo! Mind you, you're still going out. Dili lagi ko! Bilang, Sir! pagkaka si mami pa ikaw sa mansyon. May ilabay pa ko sa gawas. Basura, Sir! Kining bayana. Basura lagi! Kada makababayhan na, di basura na! Baby boy ko! Bye, Ma'am! Paghilaw mi lang! Out! Get out of my life! No! Magigong ko! Magigong ka ko! Pwes, pasidan ng talagang daan. Na di ko magkanto si mong haya ko mamatay ka kay busy ko. No! Baby! Andrew! Andrew! Hala no! Naagi nag-unga sa gawas na! Ay... Mami, Oh, Andrew! Nga ba? Nga nung gibuhat mo man kini ni Monique? ikapon ko ng bayana, mami. Si Sa Cruz ay not willing to carry. Saan ba kinagibuhati mo doon? Huwag man kani kamo anto sa ibang asawa sa unang mabuutan! Ano na yung tanan niya nga? Pergaba! Wa na magpangayo ang imong opinion milang busa ayaw pagsagbat. Aw, di man to uso ang unsolicited advice dire no? Maghilom na lang pa. Mas maayo pa. Hapo-hapa na lang ang akong pa. Kay sakit. Ala no? Kalisod po. Kalisod po hapon ang paahadam ay, dili man mahakop. May paa bang mahakop? Naadam sa bata. Ay, wala. Iho sa ba, suot tas ginikanan ni Monique. Usa na lang ikasulti sa iyang giniktanan kung masayod silang gipalayas mo ang ilang anak, gikan dinhi. I don't care. Anak, kasosyo ta sila sa negosyo. Tingalig ilang i-withdraw ang ilang investment sa atong kumpanya. Let them do it. Di lagi padala, butiyog lagi ko. Unsa na masabda milang? Ay, kung anak, ila ka gaba? Mo tawag anak, gaba. Gigabaan na kasi imong asawa ang buutan. Gigabaan na ka ni Day Cecilia dong. Unsa? Gaba? Ha! Not even in the dictionary. Pero na, sinuod na kinabuhi na mo ay. Yeah, right. Igabaan ko ni Cecilia. Andrew! Kalakot gid eh. Murag gyud ko gihulmigasan. Nganong di man hinon ko makatug oy. Tungang gabi na ha. Wa pa ka matug mataha ka. Wa pa sad ka mapahuwang utuka ka. Ngano siki magkaghuna-huna sa case ni Jude ganina. Ingon ka kay wa rato nimo. Nayabag ka diha. Sige magkaghuna-huna. Unsay naa? Para kiss? Lami man. Anya pagyud. Iya pagyud kong gipanalipdan gikan atong maldita nga. Monique. Nasuko siya nga gibi-ay ko ni Monique. Sana all na ay Jude. Musana yung ta ka Jude oy. Kung maawanan ka kay magpunit jud kog napo kabuok parihas nimo. Ay daoy. Matog na lagi ko. Unsa may akong buhaton ha? Aron mapansin ako ni Doc. Kinahanglang may buhaton ko. Puslan man nga nagtukaw ko. Ma-change image ko. Doc Jude, akin ka lang.
Kuni? Hi. Oh. Ay, ayaw ko tutukik sama ni anak, Dok. Kay, Oh. dali kay kung mada. Ita ka, kabantay ka. Nagbinuutan ako. Demure na kaayo ko. Mao ba? Makadayon. Yes. Sorry. Come in, Kuni. Thank you, Doc. Oh, thank you, Doc. Ninay! Andre! Ninay! Hi, Andre. Oh, Kumusta dong? Ninay? Oh, what happened? Sa unsa man? So, imong voice, it's not like you. Ani na dud ni siya, bago lang. Oh, and what happened to your hair? Asa kini? Saba ti haoy. Waday kakailain ni. Mao na gitawag og bangs dong. Bagay na ako, no. Dili. Lain kay ka. Pamakak sa panagsaba. Mommy said, it's a sin to tell a lie. Ngisi lagi ka, Dok. Hasta sad ka. Makakauhin sa kong bangs. Ang tinuod? Sulti na lang gits tinuod, Dok. Hurt me with the truth. Don't comfort me with your lies. Oh. Angayan ko o dili. Mas angayan ka sa wakay bangs. Sige, diha na mo. Oh, Kuni. Asa ka paingon? Kuni. Ninay! Kuni, asa ka? Wa pa mo magkita ni Cecilia. Mupauli ko. Kay? Kuhaon ako sa punggasan ng sumpay sa kong buhok nga akong giputol. Ang suyag sumpay kay guwapa man kakuha tong ako'y bangs. Kamahay ko baya, uy. Mubalik rin niya kung masumpay na nako. Bye, Andre. Bye, Ninay! Kuni! Nabati ko ang tingog ni Connie. Ay, ni siya. May balik sa agi. Kay? Mubalik ra kuno niya siya kung masumpay na niya ang iyang bangs. Unsa? Siya so funny. Nagmahay na hinon ko nga miingon ko nga mas gwapa siya sa wa pa siya bangs. Mibiya magkalit. Hey. What? Ganun gitutukan ko nimo? Nakabantay lang ko. Sa unsa? Hapit ako na si Connie. Siya magkapakatawa ni mo. Because she's funny and innocent. In love akong best friend ni mo. Unsa? Dili ba mahimong higugmaon sa mo siya? Cecilia. Wake up, the morning's over. Mga kasama, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pa mga sumpay na itong sugilanon. Cecilia.